So, before ko mag-start sa akong topic, nalay gamay nga kanang pahinumdom. Kisa tong naay mga habak, mga orasyon na gusto ninyong isurrender. So, ang atong team diri sa atong diocese, musuroy karakilid ninyo, magdana sila balde. Adto inyo ihulog ang inyong mga habak nga isurrender. Balikon ako, mga habak ha, kay basin og iapil ng basura. Oh, bitaw, musamot ka daghan ang basura sa atong kumbento. So ang atong topic mubo ron is about the proper use of sacramentals. So mo ni i-assign ako. So nagabantay man mo nga naay mga religious item dito sa gawas na amoy mga gipangdala karon nga religious item nga inyong pagagamiton, mao ni nga ato nang i-discuss kung saon nato na paggamit. Tingali na uban ani nga mga followers na sa punto por punto na nakadungog na ani, pero ato gihapon ning isulti labi na sa mga first timer nga walay update sa social media. So unsa man ning sacramentals mga igsoon? Sacramentals are sacred signs instituted by the Church. They prepare men to receive the fruits of the sacraments and sanctify different circumstances of life. So sa mga sacramentals, mga sagrado nga timaan nga gitukod sa simbahan. Balikon, ang sakramento nga giingon ni Bro Kaloy ganiha, outward sign instituted by Christ. Si Kristo ang nagtukod. Samtang ang mga sacramentals, ang simbahan ang nagpahiluna o nagtukod niini. Nga unsay tuyo, they prepare men to receive the fruit of the sacraments. So muandam siya nato paingon pag aron ta maandam pagdawat sa mga bunga sa sakramento ug makatabang kini pag-sanctify, pagbalaan sa atong nagkadaiya nga kinabuhi. Dili mataparehag estado na ay mga minyo, na ay mga pare, mga madre, na ay mga single mom, single dad, dili tapareha og estado sa kinabuhi, pero kitang tanan duna tay common vocation mao nang holiness. Gitawag ta sa pagkabalaan. So mga sacramentals o kung ang mga sacraments mao na ang pagkaon sa kalag, ang sacramentals food supplement, mga vitamins para mo ligon ang atong espirituhanong kinabuhi. So ari ta sa biblical basis na ba ni basihan kay ang giingon sa Catechism of the Catholic Church paragraph 1677, ang sacramentals is a sacred sign instituted by the Church. Duna ba ni basihan sa Biblia una nga ang simbahan dunay otoridad pagtukod sa mga sacramentals. Kay tingali makadungog ta sa atong mga igsoon nga dili Katoliko, laktod ra ba gyud na sila moingon asa mabasa sa Biblia. Mao na kitang mga Katoliko nga way kontuon sa atong Biblia, walihan ta nila ang ato ra gyud intawong mahimo, magpitok-pitok lang ang atong mata. Okay, wa man tay kagaw sa pagtubag. So ato nang tubagon na ba ni biblical basis. Ngano man kinsa may naghatag og katungod o otoridad sa simbahan sa pagtukod sa mga sakramentals? Ang tubag si Kristo mismo. Diya sa Mateo 18 o 16:18, ang unang gitagaan sa tupapa ningon si Kristo, ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab sa langit, ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. So ang Santo Papa nakadawat og otoridad sa pagdili o pagtugot. Kung unsay itugot dinhi sa yuta, aprobado na sa langit. Ug unsay idili dinhi sa yuta, idili usab kana sa langit. Mao na nga kining mga sacramentals nga gibless sa simbahan kay gitugot man dinhi sa yuta, kinahanglan ning itugot sa langit aron dili mabakakon si Kristo. Unya kay kanang inyong mga habak diha, mga bala nga di mubuto, kanang mga basiyo bitaw sa kanang efficacent oil nga inyong gipangkulihan og lana sa lube, gibutangag mga gamot sa kahoy, inyong gibakos karon murag magasin og 45. So kanang mga butanga wa man na intawon gitugot sa simbahan, mao na nga dili na aprobado sa langit, mao nang isurrender. Pero kining pag-surrender di ni
dili kumbinsido hinumduman nato nga kining among pag-ari wala mi muanhi aron pugson mo, aron hadlokon mo. Ang amo kaluoy, gugma nga gusto namo nga ang kabubuton sa Ginoo matuman nga kita magsunod sa iyang kabubuton. So, naroon na ninyo, tuman ba dili. Unya ang mga sacramentals, effective siya una tungod sa otoridad ni Kristo nga gibilin sa simbahan. O ikaduha, Juan 14:14, si Kristo misaad sa mga apostoles, kung mangayo kamo sa amahan sa akong ngalan, ihatag ko kini kaninyo. So dunay saad si Kristo. So mao na nga kung ang pare mo blessing, di ba? Sa blessing moingon ang pare, kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. So nganong naa man na sa mga prayer sa formula sa prayer sa blessing kay ning salig ang simbahan sa saad sa atong Ginoo. So ang mga sacramentals nganong effective, dunay duha ka rason tungod kay ang simbahan nga nag-bless niini dunay authority gikan ni Kristo, ug ikaduha ang simbahan nga gitagaan sa otoridad ni Kristo gisaaran ni Kristo nga kung mangayo ta sa iyang ngalan at mangayo ta sa amahan pinagi sa iyang ngalan iyan ning ihatag. So mo nay rason ari ta sa holy water. Naa ba nay biblical basis? Naa ba nay basihan sa Biblia? Diya sa numero 5:17, ang katawhan sa Dios, di ba? Sa Old Testament ang katawhan sa Dios mao man ang Israel. Diha sa ilang mga practices nagamit na sila og balaang tubig. So kung sa Old Testament wala gidili sa Ginoo ang paggamit og balaang tubig, unsa may rason sa Ginoo nga idili ni siya sa Bagong Testamento? Unya naa pa ko'y mabasa sa Biblia sa New Testament nga kining paggamit og holy water dili na ni kinahanglanon. So wala. So mao na nga dunay basihan sa Biblia ang paggamit og balaang tubig. Sunod, kining holy oil. Sa Marcos 6:13, kay moingon ang uban, mabasa ba sa Biblia nga si Kristo mismo gagamit og lana pag-ayog masakiton? So, ibutang nato, why mabasa nga si Kristo nangunay og gamit og lana? Ibutang nato why mabasa. Pero naa may mabasa sa Marcos 6:13 nga ang mga apostoles nga si Kristo ang nagsugo nga manglakaw aron magwali sa pulong sa Ginoo, mag-ayo og masikiton og maghingilin og yawa nga naggamit og balaang lana, si Kristo may gasugo ato. So sa ato pa dunay basihan sa Biblia nga ang mga sinugo ni Kristo gagamit og lana. Nain pa kanang hilog diya sa Santiago 5:14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang pare sa simbahan aron magampo kaniya ug maghilog kaniya glana. Ug ang pagampo nga inubanan sa pagtuo muayo sa masakiton ug mopahiuli sa iyang maayong paglawas ug mopasaylo sa iyang mga kalapasan. So dunay paggamit og balaang lana. Biblical, no? Biblical ngatong gibuhat. Nga sunod, holy salt, kanang asin. Okay, bugal-bugalan ra bata sa uban nga gamit og asin, iasa man na ninyo inyong himuong buwad, inyong himuong ginamos ng yawa, man na ilang mga yaga-yaga na. So, kana siya, ang yawa mga igsoon, wala na sila mahadlok sa asin mismo. Wala na sila mahadlok sa oil mismo. Wala sila mahadlok sa holy water mismo. Unsa may ilang gikahadlukan? Ngano nga kanang holy water nahimo magkahadlukan sa yawa nga wa man unta nay buot, wa man unta nay gahom jud unta by nature. Mao ni giingon ni Saint John Meribiani, the devil is not afraid of the holy water in itself, but of the blessing of the church that it carries. Ang yawa wala mahadlok sa balaang tubig mismo, kung dili sa panalangin sa simbahan nga naa niini. Nganong mahadlok ang mga yawa sa tungod sa panalangin sa simbahan? Nganong gikahadlokan sa mga yawa ang panalangin sa simbahan? Kay ang panalangin sa simbahan gikan ni Kristo, kana nga otoridad sa paghatag og panalangin gikan sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang atong mga kaparian ug mga obispo nakadawat sa maong otoridad. Mao nga ayaw mo katinga kung dunay mga
ng mga leader sa laing denomination kusog mga take sa atong mga pare kasi narana kay wa sila pilia. Kamu kuno di mo pilion, di ba masuya? Nabitang garibal mag-uyab at usa gisugot ikaw gibasted dauton na nimo nang nanay nga gwapo pa man kuan na kuan ka abulok mo na kasina mo na siya arita sa Sol sa 2 Hari 2:20 hangtod sa 21 sa Old Testament pa lang gihapon duna nay paggamit sa asin. Ang pinaka-common nga example ani si Propeta Eliseo diatoy at tuburan sa tubig at abay baka or busay o spring nga abunda unta og tubig pero dili magamit sa mga tao. Nganuman kay ang mga tao nga moinom sa maong tubig ang mga mapdos makuhaan. Unya kadto pong mga tao madaot mo to nga nagnihit nagtubig atong panahona mao to nga nagpakitapang ang katawhan sa propeta sa Dios nga si Propeta Eliseo. Nga naon tay tubig pero makahilo ang gibuhat ni Propeta Eliseo gaampo sa Ginoo gibutangan niya usa ka panaksan nga asin ang tuburan sa tubig ug nahanaw ang tunglo sa maong tubig. So, naay mabasa sa Biblia, very biblical rin na kami asin. So, ari na punta sa cross o crucifix. So, kita mga Katoliko, manguros ta. Tipanguros ba mo? O Brad, pero mabali. No. May ubang mga Katoliko, senior citizen na laman, gadawat o pensyon sa senior citizen, di ka maong manguros. Kana bitang tungod sa timaan kanang ginagmay, bisag asa na laman ibutang, lain kadung tanawon. Usahay no, mura pag magpakauwaw ta sa atong pagtuo. Nganuman kay daghan manggod nato nga dili importante ang kaayuhan sa kalag kay bahala ning kalaga ning magdaot ni magmasakito ni ang importante nga nadato ko mao na nga kun kani bitaw material ra nga butang ang atong i-focus makalimot nga natay kalag dili gyud maayo ang atong relasyon sa atong isig ka tawo mao na nga ang usa ka tawo nga wa maghunahuna siyang kalag naanay posibilidad nga sigig simba pero sige po nagpangawat sige po nagpanglimbong kay nganuman kay para niya wa siya maghunahuna sa kaayuhan ang iya lang nga makaangkon og daghang material nga butang naa ba ninyo dinhe sa inyong parokya nga mangingilog og yuta unsa sigig simba ngano man ang inyong mga muhon sa yuta wa man untay na itiil nganong nanglakaw man na dadagko ra ba mo nga inig kalawat no lawas ni Kristo amen wa jud giuli ag kinawat manong nangatawa man mo aritas krusipiho crucifix diya sa Galacia 6:14 ningingon si San Pablo wala ako'y laing di pasigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. So ang krus ni Kristo nganong angay ipasigarbo mupili lang tag duha ka teksto nga atong i-support sa Galacia 6:14. Sa Colosas 3:15 pinaagi sa kamatayon ni Kristo sa krus iyang gibuntog ang tanang espirituhanong gahom. So kisa man yung espirituhanong gahom nga gibuntog mga espirituhanong gahom sa yawa. So ang yawa sa wa pa mamatay si Kristo lipay ka siya kini inig kamatay ani ilang giingog Mesiyas mudaog na ta pero nabali man ang sitwasyon ang kamatayon ni Kristo mao day ang kadaugan mao na nga ang balaan nga cross kung manguros ta atong gipasigarbo ang kadaugan ni Kristo batok sa gahom sa impyerno. Mo na sa 1 Korinto 1:18 kay moingon maning uban kanang panguros sa Katoliko kanang ilang pagsuot o kuros binuang man na mga buang maning mga Katolikuha suot o krusipiho unsay giingon sa 1 Korinto 1:18 kay ang krus binuang niadtong wala maluwas apan kanato nga giluwas dahom kini sa Dios. Mao nga angay natong ipasigarbo ang timaan sa atong pagka-Kristiyano kining pagpanguros.
Mong panguros na mo. Unya kini kung magsuot tag krusipiho, situit nga kining atong pagsuot sa atong krusipiho, pagpadayag sa atong pagtuo, kana kung dili po ta murag na ay arijo tanahon, kana murag po tag naay gamay. Kay basin ba og karon mamalit mo dito namang ko'y crucifix nga dagko kanang parabungbong, basin og maunay inyong paliton da isuot ninyo. Unya inyong bana nga di tigsimba, inig-uli ninyo yang gabi, makaingon og normal pa man kaganiha pagikan ano makanay-ngani man ka. Ayaw naman po ng crucifix nga parabungbong ha. Nga suot po kag rosaryuhan nga perting dakua nga napasoy medal nga para pultahan nga putong dako nga inganig dako nga Benedictine medal. So unsa may tan-aw ni mo ana sakto pa ba? So kana pong sibo nga sakto ug angayan po tatanawon. Nasabtan? Nasunod kining mga holy images, mga mga santos, larawan. Hebreo 9:5 nagrepresentar kini ding mga larawan sa mga santos, nagrepresentar ni siya sa presensya sa Dios. Ang gikondenar sa Ginoo mga igsoon, paminaw mo mga Katoliko, kay maora ba ni pinaka-common nga atake sa mga revoltologists. Yun ang mga tagalayng relihiyon nga rebulto ray gibantayan. Dili tanang rebulto gikontrahan sa Ginoo. Kay ang gikontrahan sa Ginoo katong larawan sa mga Diyos. Wagi mabasa sa Biblia nga gidili sa Ginoo ang larawan sa mga santos. Kay ang larawan sa mga santos di ay Hebreo 9:5 nagtimaan sa presensya sa Dios. Mao na nga ang magadugmok, magapasipala sa mga balaang simbolo. Sumala sa Salmo 74, 4 hangtod sa 8, kaaway sa Dios ang muguba, mudugmok sa mga balaang simbolo. Klaro na nato kay sacramentals man na. Unya usa toy tuyo sa sacramentals, they prepare men to receive the fruits of the sacraments. So ang mga sacramentals di ay dili pwedeng mahimulag sa mga sakramento. Kaya ang iyang trabaho mutabang ni kung kining mga sacramentals kung matarong nato ni paggamit muandam ni nato paingon sa mga sakramento. Arita ha, kasi klaseng sakramental, saya mo kapalaka kay hapit na kumahuman. Kining blessing sa pare, sakramentals na. Pero dagan na to, magpa-blessing og balay, magpa-blessing og sakyanan, pero ang tag-iya sa balay nga giblessingan, wa magpakasal, di tigsimba. Gapa-blessing og sakyanan, gibutangan og rosaryuhan ang sakyanan, pero ang tagtungod, ang tag-iya sa sakyanan, di tig-ampo, di tig-rosaryo. So kanade atong balay, giblisingan na kay atong giimbitar ang Ginoo nga mag-uban unta pagpuyo nato aron maghari ang gugma, kalinaw o panagiusa. Sa ngano man ang litsingyawa man ang atong sangpiton kanunay. Gagapublishing og bay. Unya lain pa consecration and dedication. So diri sa atong parokya dunay tulo ka mga dagkong lugar nga balaan nga angay natong ampingan og tahuron. Unsa man kining atong simbahan, ang mga kapilya ug ang menteryo. Balaang lugar na. O ari ta simbahan. Kanang word na holy means set apart, gilain. Dili siya parihag kalidad sa ordinaryong lugar o butang. So mao na nga ngano man mo og mosimba mo kining mga laki manggi-short unsa katong short nga nipis nga makita jud nang atubangan nga gabugdo aron jud ikanay ka panghambog mga wow himulig. Mga babae sad siksi kayo, mao to ang pare nga gamisa, makasa na lamang kay siksi makakayo nga kabilangkad-bilangkad pag yun ka ng atubangan sa pare, mao nang ang pare o ang liminister nakasa na lamang. Kay inig-ingon sa pare, lawas ni Kristo, kini may lawas. Mao na no nga giset apart. So diri sa simbahan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman, dili kitay magbuot. Mo ayaw mo kaingon nga ayaw pagbuot
isuot kay aho ning lawas. Di ba ang sentro sa misa si Kristo? Si Kristo miingon diha sa misa panahon sa consecration, this is my body. So kitang tanan nga misimba, muluhod ka, di ba? Muluhod na sa consecration. So meaning atong gihatagag importansya ang atong tanang atensyon naa ni Kristo nga nag-ingon kini ang akong lawas. Nganong ikaw may gabuot o unsa isinina moingon pagyukag ako ning lawas. Si Kristo day ka, kompetensya ka ni Kristo diha sa misa. Unya ra ba og mayawaan na mo question sa Ginoo, Ginoo ngano imo man kung gingane pintikon uroy kas Ginoo ana ako pay tos langit asun ako mahilangit pamintikon mo tiraduron mo ingana mo Ginoo pasanginlan. Nga sunod kining mga popular piety and devotion, rosaryo, novena, kining devotion bitaw pinakanindot nga devotion nga nakalimtan nato. Kining devotion sa atong guardian angel. Mao bitaw na nga dali ta makasa ang atong hunahuna puro binuang, puro dili maayo. Kay ang yawa kanunay mo'y ning tintal nato. Kay ang yawa mo'y atong gihatagan kanunay nga mo'y mudwell sa atong hunahuna. Sa unsa nga paagi nga ang atong guardian angel mudako ang iyang scope pagtabang nato, pag-devotion niya. Maong ibalik nato ang pag-ampo sa angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ato nang ibalik. Kay the more ka nga mag-ampo sa atong guardian angel, mag-devotion, mugdako ang iyang jurisdiction nato, maunang magiyahan tagdali. Mo dali ta mawarag paglaom kay wa ta mo sangpit sa atong anghel nga magbalantay. Unya og magrosaryo ta, magnovena ta, simba pod oy. Nguban, di ko tig simba brad pero tigrosaryo ko kada adlaw. Kuwang-kuwang na. Ngano man kay ang sacramentals lagi kinahanglang hatod sa sakramento. Nayuban di mo simba, way mga kasal pero panahon sa sinulog muadtog Cebu kay managkot dito sa imahen sa balaang bata. Santo Niño sakto man na. Pero kuwang na siya kung di ka mo dawat sa sakramento. Ang mga sakramento importante na sa atong kinabuhi. Kay maunay tuyo nganong naay sakramentals kay aron ta magdasig, mapukaw, painon sa sakramento, di din ana na to madawat si Kristo nga naghatag og grasya. Ug ang maong grasya makahatag sa atong kaluwasan. So maunay tuyo ana, mga holy water sprinkle na sa inyong balay. Holy oil, ikuros na sa inyong agtang. Mga amahan, sukad karon kitang mga amahan nga nadinhi kita na imulid og rosaryo. Di man ko kamao magrosaryo brad, pagtuon. Pagpalit og guide adto, wengon ta nga di man ko kasag-o brad, pagpalit mo guide, kapalit kag tuktokon anang imong sunoy, tuktokon anang manok thunderbird, di ka kapalit anang guide sa rosaryo ha, perteng baratuha. Makapalit magani kag tanduay, siyabo unsa pa na imong paliton, da kini noong pakayuhan to kalag di ta kapalit. Kitang mga amahan, di ba kasagaran kita mo'y unang matog, karon uspo na nato kita nay mulid sa rosaryo. Kay kitay head sa pamilya. Kung makita sa yawa nga ang head sa pamilya, huyang atakihon niya ang maong pamilya kay wala man ni proteksyon gikan sa Ginoo. Kay ang mga piniyalan nga modumala sa pamilya, huyang og mibiya sa grasya sa Dios. Nasabtan nganong lain naman mo tinanawan. Tubag po ng uban. Ang ambrad, lain mapod katanahon. Diha ng laay. Diha ng laay, diha. So, mo ito nga, holy water, sprinkle, holy salt, ipagbutang na sa mga corner sa iyong balay, nga isulod nagsudlanan, gamay nga panaksan baka ha, para dili siya matunog-tunuban, baka sagrado ba yan siya. Nga mag-ampo ta tibuok pamilya, marosaryo tibuok pamilya. Sagaran to kay kanya-kanya manggod. Isa sa mga timaan nga ang atong pamilya giatake nagyawa kini. Kung wala na maghari ang gugma, kalinaw o panaghiusa sa atong pagpuyo, maong ato nang ibalik. Ibalik na to ang gugma o pinapadardarwan pa. Higugmaa ang imong asawa bisag luod. Manguban kay nabuong naman ko kaog inunon brad mao na mangita na pupugumba ngano wa man
ka maminyo og humba daan. Oh. Imo man ang sa. So, halag noon kay saat man ano sa Ginoo. Hangtod kamatayon ra may makabuwag ana. Mao nang uban na hiluan naman ilang asawa, ilang bana kay nabuong na di na mao ha. Di na mao. Kinadakuan sa ana, patyo nimo imong partner kay para makaminyo kag lain. So mao nay tuyo kita bibalik ang gugma, ibalik ang kalinaw. Mao na the best antidote of anger is silence. Kung nasuko ang bana, hilom asawa. Kung nasuko ang asawa, hilom bana. Kung mukalma na, ana, istoryahe ang problema. Ayaw mo pagsiningkahay. Nganong magsiningkahay? Nganong magsininggitay man og naa sa kasuko? Labong bitaw og muhangyo og mudog, kidhat laman, kuhit lang, sinabot man lagi. Wala na'y pulong. Unyag mag-away, di makasinabot, magsininggitay. Hinumdumin ninyo ha inyong silingan, di na pungol. Tungod kay kasininggitay mo sa inyong away, nakadungog ang inyong silingan nga, ikaw pa'y pisot. Mo na nahibaw-an ang mong bana pisot. Oh, mo to no, ibalik nato ang gugma, kalinaw o panagiusa sa atong pagpuyo aron maghari ang kahayag o kalinaw ni Kristo sa atong kinabuhi. So mao to atong mupo nga pagpaambit unya na para ba si Father Darwin ang atong gikahinaman so aron mas mutaas ang iyang oras sa pagpasabot sa angay niyang ipasabot mao na nga dinhi na lang kukutob. Daghang salamat ug mayong hapon sa tanan. God is good all the time. Kinaraan na ko na inyong tubag, no? Doon na ko na binatanon ana, no? Kuming ko God is good, grabe, all the time, siyempre. So atong pagpaka ng Ginoo nga uban nato karon ug asot sad pagpaka ng katawhan sa Dios kinadasig karong adlaw og sa tibok natong kinabuhi. Amen. Na karon sugdan na nato dayon kay parang sa di pa ta mahuman nakasugod na ta. Sa di pa pud ta magsugod nahuman na ta. Nalipay ba murong adlaw? Tungod kay ang Ginoo uban man kanato. Duha kun tulo magkatigom sa ako ngalan. Anaa ako sa inyong taliwala. Unang dili lang ang mga pari kauban ninyo karon. Ang Diyos sa mga Diyos, Hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Amen? Atong pakpakan ng tanan, yan din mi karon. Nalipay ba morong hapuna? Tinuod. Karon, kay daghan man kayong mga klasik-klasing healing nga atong matagbuan sa dalan. Basta din na kaya sa doktor at tuta mo dangop sa mga healer. Tinoon dili. Maayo man pud mi Father. Naaman pud sila'y kapilya. Naaman pud sila'y mga tubig. Naapod sila'y lana. No. Ako mong pasabton karon diin gikan ang ilang gahom. Aron dili pariha ang tinugdan sa tab-ang nga tubig ug sa tinugdan sa parat nga tubig. Pareha sila tinugdan? Dili. Tubag. Mausad ang mga healing nga ni adin ni karon sa atong katilingban dili man nagsama og tinubdan. Pero kita mga Katoliko kinahanglan kitang naa din ni karon atong sutaon ang source sa maong healing. Ready na mo? Dahil nangutanan ako, Father,
Father, kining na may mga healer nga mga traditional healer, Father, makaayo man sad. Diin man ang ilang gahom o ni ang gikan sa preternatural world. Kining mga tawhana mag-renew sa ilang gahom sa alas 12 sa kadlawon. Asa sila? Sa minteryo. Mangawat titog tuway-tuway. Ay tinoo dili. Unsa murasa sila mag-renew? Alas 12. Asa sila mag-renew? Dito sa simenteryo. Ang uban, usaka sa bukid sa Kanlaon. Unsa man ang adlaw? Berni Santo. Tinawa dili. Kanus apa man kinsa may origin sa mga gahom. Naa sila magritual sud sa lango. Tinood niya kung isulti dili. Nahibaw mo niwa. Usamos ti ritual dito. Adto sila sa mga lugar nga infested kaayo. Adtos lango, adtos mga dagkong bato, adto sa dagkong mga kahoy. Dito na ba Miss Baliti ganina? Maor ba to'y the oldest? Mauna ilang pambisitaon. Ug adto sila mag-renew sa ilang gahom. O ni gitawag occult power of healing. Kasi tawag ani occult power of healing. Mao ni mga tawhana ganig adto nila sila'y mag-bless sa inyong tubig. Only the priest can bless your water. Only the ordained priest can do that. Yan ang inyong olive oil. Only the ordained priest can do that. Kung mag-bless-bless na kag tubig karon nga dili ka pare, nagpari-pari ka. Ug daghan karon ang nagpari-pari sa tong palibot. Tinoo dili. Ug maura ba nay inyong pag-aatuon kay duna sila kapilya. Okay ra kay namo po siya kapilya. Duna po sila'y patron, pero asa sila mag-renew? Dili sa sakramento sa simbahan. Adto sila mag-renew sa bukid sa Kanlaon. Sa lagog sa Kanlaon. Adto sa dagkong mga bato. Nagida ni Tino. Maghapa-hapa sila sa bato. Ugadto sila sa simenteryo panahon sa alas 12. Unya timan ini makaayo sila. Maubitaw nga ningon si Kristo dili tanan nga nag-ayog pa sa kiton. Naghingilig yawa makasulod sa gingharian sa langit. Ug doon na sila mga agimat. Doon na sila mga dagon. Doon na sila mga yam-yam. Inyo mo basahon ng yam-yam, yama-yama man. O ito nailig, basa nila, di sila kasabot. Yama-yama lagi. No. Naili natin nga mismo sila makasabot. Unsa na nga power? Kinahanglan nahibaw ta unsay source. Kanang inyong habak ron, dili gani kumuhika pa na. Ingon ana kadelikado ang habak. Nag-surrender na mo? One time, nag-exercise ko mga kaigsunan sa naposes tungod sa habak. Ningon ang mga yawa during exorcism, kay ang exorcist ug ang pari makakuman sa mga demonyo. Wala. Kuyo kay ng pari, oy. Kuyo kay na. Gamhanan kay ng mga pari. Pero wa lang mi matudlo sa seminarista pa mi. Ang tanawan ng mga pastor, confident kayo nga way authority. Manghingilin pagyawa, mangita pagyawa. Pero wala ba na authority, pero confident. Ang mga pare po, na ay authority.
authority, nawa po'y confidence. Nabali na ni. Kaya naman, wak may tuloy. Kung nahibaw lang mga pare, kanang ilang kamot, balaan ka na because of the ordination, not because of them. Because the sacrament of ordination, it is not established by the Pope. It is not established by the cardinals, but it is established by Jesus Christ, the Son of the living God. Unang tanang pare, in persona Christe. Ibaw mo sa inita mo, atong mong poses. May makakuman man ang exorcist, tell me your entry points. Where do you dwell? Itubag ang mga yawa. Dito nagpuyo, Darwin, sa iyang haba. Puyo po mga yawa. Ano na po sila'y Pinoy-anan? Kanang mga nandihabak karon mo nang maldita, maboglubot. Nga naman, na may habak. O, sadyang isurrender ang haba ng laya sa mga yawa siyang lawas. Amen? Una nga, isurrender dyan na ninyo. Yan naman, occult power of healing and protection gikan na sa mga demonyo. Nasabtan ninyo. Yan, Father, kining mga pastor, Father. Nga mag-ayog mga masakiton. Nya gamit angan sa Ginoo. Mo ni atong i-distinguish ang origin. Atong i-distinguish ang sources. Kay anha nimo ma-identify kung may bawaan nimo ang sources. Atong mga albularyo, spiritista, mambabarang, mambukulang, gikan to sa occult spirits ang ilang power. Kinsa man ni mga occult spirits, mga preternatural beings nga nagpuyo sa balite. Nga nagpuyo sa inyong karaang mangga, mga fallen angels na siya. Ang mga nagpuyo sa mga karaan nga mga balay, mga occult spirits na siya. Yung makapalayas mo anak niya. Hindi, sa mong discussion kaganina, na Father, nga nung maharas pa mang mga Katoliko nga nabunyagan naman sila. Wala lang sila mabunyag nakumpirmahan pa dyan. Nga nung maharas pa man, nagaling ni pare, naghiharas sa demonyo, partially possessed. Pare na. Yung Father, naudinahan naman to. Wala siya kadawat o 100% removal of the sanctifying grace. Naka-receive. Kanang inyong mga apo na bunyagan, naka-receive total removal of the original sins and the reception of the sanctifying grace. Naan ninyong grasyang makasantos, 100%. Pero ano nakabalik ba ang demonyo? Nag-renounce man mo. I-renounce pa ninyo. Bantay mo ng nagbunyag. I-renounce pa ninyo si Satanas. Isalikway pa ninyo si Satanas. Paano bunyag? Sa tubag ninyo. Isalikway! Isalikway pa ninyo yung pamage. Isalikway! Nagatuo ba kamo sa Diyos Amahan? Makagahon sa tanan? Pamaminaw. Isalikway! Isalikway, apil ang Diyos Amahan. Wa man uminaw. Nagano mang nabalikan man. Nga nakadawat naman kaha og 100% perfect sanctifying grace. Dili partial sanctifying grace ha? Absolute reception of the sanctifying grace. Nga nung nakabalik ang mga yawa, mamukibaw? Tanawan ninyo mga anak. No. Inigbunyag, tunay puwadere. Superstitious belief. Tambal sa buyag-buyag. Kung sa pamaylaing totoo sa bunyag, no? Kinahanglan, no? Ang human sa bunyag, kinahanglan kita'y unang mugawas. Di ba? So ngayon nung nakasud, kay giablihan ninyo ang gagmayng pultahan. Inikadagko sa bata, masakit, asa dagon? Tutuan ni kadag. Ayaw kaligo, sulod sa tulok adlaw.
Ingon po ang bata, na, manay, hukaw ma. Na, dita maligo. Itulog adlaw, no? Mo ni tambal doy. Manay, hukaw ma. Klaro kayo. Sa tambal na, no? Holy water. Muna, nga nakasud na pod ang yawa because of the occult practices of the lolo, of the lola. Kung mag-ani panahon sa pag-ani sa inyong basak, kinsay inyong pasalamatan, magpadugo mo sa mga nagpuyo sa kahoy. Hoy, tinood dili. Hindi na-open ang doorway. Kinsay nakaingon, dili ang Diyos tungod sa kakulang sa atong kahibalo. Hoseas Kapitulo 6, versikulo 6, nalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Adawin mo akong tuuta. Kiji ng paria. Kagamay raana. Wa may mawa kumutuuta. At tinood dili. Tinuod ba nga way mawa bisag gamay lang? Gamay ra kayo, pero bisag gamay na siya. Ang virus, ang COVID-19, gamay dako. Ang COVID-19, gamay dako. Natay og laging kalibutan. Yang pananglitan karon, uhawon mo. Yamingon mo nako, Father, paim namig tubig. Yang baso nga akong igunitan. Nakakita mo, uhaw kay mo. Unya ang baso, nga akong gigunitan, doon ay gamay nga hukaw. Kailan mo hukaw? Lima. Unya, pag butang na tubig, ang gamay nga hukaw, naglangoy-langoy, nag-freestyle, backstroke, butterfly. Nakita man ka, wa ko kakita. Gamay ra kaayo nga hukaw. Gamay ra kaayo. Tanan ko ninyo, buino mo dili. Mano ba? No. Mo inom ba mo sa tubig nga nay gamay kay hukaw? Mo inom mo dili. Nganong di man puno mo no? Gamay ra man na. Way mawali mo. Kung mo inom ka. To ba ganun di mo inom? Nagkamay ra man na. Nagkamay ra kay na. Di ba? Nakuha niyo analogy, bisag gamay makakontaminate nato. Di kung mo inom, nay mo inom dire. Uy. Nay mo inom. Ipaim na to. Kung mainom ka na, ang imong common sense, dili na common. Amen? Mausad na. Ang gagmay natong mga contamination, dapat na to i-renounce. Ngayon naman, ningon ang Ginoo, higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kusog. Ano sa to? Unya, nakuha na mag-1/4, tibuok pa na. Naakay dako kay cross dire. Nya doon na po'y habak dire tulog ka buok. Anong naghabak man ka? Dito sa kuan, mga minister nag-surrender. Dagko kay cross, pero dagko kay habak district. Gitakin. Kaya kung di ko mo effect ang cross, doon ay reserva ang iyang mga habak. No? Muna nga, kidahanglan atong i-renounce ang dili gikan sa Ginoo. Kay higugma ako ninyo sa tibuok ninyong kasing-kasing, sa tibuok ninyong kusog, sa tibuok ninyong kinabuhi. Kung nituo pa kasi mong habak, di na tibuok. Nakuha nag 1/4. Uy, unsa man ni? Tibuok? Andam ba mo higugmas Ginoo tibuok? Andam na ba mo? Ayun tubag, amen. Andam na ba mo? Wow. Tinood? Nagkaroon, arita sa mga pastor. Okay. Ano na to i-distinguish ang hierarchy of healing? The first source of healing is the occult spirits. Yan naman, adto man sila sa lango. Adto man sila sa dagko kay mga kahoy.
Nag-aadto man sila, panahon naman sa alas 12 nga to sa alas 3. Nya kanang maong orasa kay kauma mo, gi-consider na sa mga exorcist nga demonic hours. Uy. Ako tanong pagpangapit alas 12 nga to sa alas 3 mahitabo. Ang pagdil og mga drugs, ana mahitabo. Ang patay, ana mahitabo. Ano mga orasa. Pero wa man po'y demonic hour. Pero usually ana sila active. Amen? Katong katugon, katugra mo. Biyaan mo na mo, kahuman na. Na ganon. Arita, ikaduha na level. Kining blessing of healing. Blessing of healing. Unsa man ning blessing? Benediction. Oratio Santationes. Ang Catechism of the Catholic Church ningon, Catechism of the Catholic Church 1670. The Catechism teaches that blessings are sacramentals. Kanang mag-bless ka sa imong anak, kanang pastor nga mo healing, blessing of healing na siya. Sacramentals. Bisa ko sila magtuog sacramentals, kanang mo-bless ka sa imong anak, sacramentals na siya. Makahatag na niya o healing, panalangin. Ingon ang simbahan, sacramentals do not confer the grace. Dili, ang sacramentals kanato i-bless karon, dili na makahatag kanimo og grasya. Do not confer the grace of the Holy Spirit in the way that the sacrament do. In the way that the sacraments do. But by the church prayer, they prepare us to receive grace. A blessing of healing is a prayer of the church. Muna nga, kanang prayer of deliverance is a prayer of the church. Muna nang daghan kayong mga testimonya, yan nga ayon sila because of using the deliverance prayer. Okay, every time mag-deliverance mo sa iyong balay is a blessing of liberation, a blessing of healing. Dahil yan to sa amua nga office, ningon siya nga, Father, dadon ka na mo sa Hong Kong. Kibaw ka, Father? Ang akong apo ay finding sa doktor, way diagnose sa doktor, Father. Pero, ang iyang skin disease, Father, gikan sa ngadto sila palapa, Father. Akong apo, Father. Yan to siya sa office. Yan ni ko, Father, kay dadon ka na ko sa Hong Kong. Usam ko dito. Moadto ka dito, Father, parang ayuho nimo. Kay doon na mag-healing priest man ka, Father. Tiwa jud ko'y power, lolo. Healing power nako, kili-kili power na jud. Ang buhaton nimo, lolo, tudluan ka namo. Gamita ang sacramentals, the blessing of healing, the prayer of liberation. Gamita na kay makaayo ka sa imong apo. Balik ko na ko. Makaayo ka when you bless your grandchild. Father, luoy na kayo, Father. Bahala mo, gasto mig dako, Father. Madalang ka na mo sa Hong Kong. Jadi ko maadto. Kay tuan na ang Ginoo sa Hong Kong. Wapako ka atong Hong Kong, pero tuan ang Ginoo dito. Go to your priest. Go to your priest. Because all priests are healers. Itong pagpakan ng tanang kaparian. Amen? Nalipay mo pakumpisala ang mamagpapa kay wapay buot ang bata. Pahilugi ang bata. Padawata ang ginikanan sa Eucharist. Kunya mag-renounce mo ng blessing of healing. Kaya deliverance is a blessing of healing. Pag-deliverance mo sa inyong balay, ato sa Hong Kong, ikay mo ato dito tayo, ayaw ko patua. Kung di ato siya sa Hong Kong, wako mo kuyog sa iya. Huwag atong January. Karon, first week sa January, ang tibok pamilya sa iyang anak
nakikita nako, tibok adlaw sila nagpaabot nako, kay daan ko'y lakaw. Nagabian sila. Alas 9 na ko na uli sa parokya, dito gapon sila. Ang bata completely healed because her grandfather is empowered by the truth of our faith. Amen. Di na kinahanglan matukog hungkog kay ito ng Kristo dito. Ito na pari dito. Uy, nasabtan. Pantay manuol mo na po niya. Ihiling ni Pater. Dara ako power o dara power ako. Kili-kili power ni. All praise are healers. Not because of that, because of the sacrament. Nakaroon, unsa man yung mga pastor, Father, ng ilang hiling-hiling. Blessing of healing because they are using the name of Jesus. Nangaayo sila because of the blessing. Aminin niyo, umuduol mo sa pari, it is more than a blessing of healing. It is a grace of healing. It is greater than the blessing of healing. It is greater than the occult power of healing. It is greater than them. The grace of healing. Wow! Tupapakan na itong tanang kaparian. Dito ko sa Minglanilla, they stage 4 cancer. Tungkol sa kadagang mga tao, ritsong kong tago ron kauman at us kumbinto. Kaya nga naman, si Kristo ato sentro, dili si Father Darwin, nasabtan. Uy, kinauban, panatik na po kayo. Hiniglabay na ko, mo kauhat sa kong likod, niya manguros. Unsa ko santo entero. Unsa ko santo ninyo. What ako'y kahom, bisa gamay, wow. The power of Jesus is in the sacraments. The grace of healing is in the sacraments. Unang ningon siya, ngadto ni Nathaniel, Nathaniel, if you follow me, you will see greater than this. Ano to? Nindot kaya ang gisulti. You will see greater than this. Kamong tanan nga niya din karon, mo follow mo sa sacrament, you can see greater than this because the Lord will give you not occult power, not blessing of healing, but grace of healing. What is grace? A participation of His divine life. Kung saan ba siya? Participation. Dili passive. Dong, manimpa mo ron dong, i-appeal lang mo dong. I-participate di ka. Unsa ang grace? Participation of the divine life. Ang gihatag sa Ginoo nimo siya mismo. Pauna ang grasya. Kinsay makahatag na? Pastor, di kahatag pastor ano? Only our praise. Atong pakpakan si Father Jerry. Atong pakpakan si Father Albert. Atong pakpakan si Father Giovanni. Si Father Alex. O si Father Ili. Atong daan sa masipang pakpak. Only the priest. Not the false prophets, not the false priests. No? Una nga, dito sa Minglanilla, nasakit og stage 4 cancer. Nahiubos na ko, kay wa mo kumuduol. Yung ko duol mo sa inyong pali. Kapit naman siya mamatay, grabe po sa pagdadrawal siya lang mo anak. Wala ginigahom akong kamot. No? Kili-kili power na dyan. Every time mo duol mo sa sacrament, duol mo sa kamot ni Kristo.
Itong mga masakiton din simba mo kada adlaw. Pag bisag way misa, simba ra jud mo. Siya na. Kinang gibayaw sa pare si Kristo na. Kaya musimba ra po kag Berni Santo. Musimba ra po kag dunay tino. Dunay bagyo. Gunit-gunit na grosaryuhan kay bagyo man. Wa po'y bagyo di pod mag-rosaryo. Tinoo dili. Muna kakibaw mo, yung man sila kasal sa pari. Hapit na siya mamantay. Wa siya, kinahanglan siya major operation. Tama sila kwarta. Wa sila kabayad sa doktor for major operation. Kung sila tabog makigsunan, isa, wa man may kabayad sa doktor, Father, among dawaton si Kristo. Mana nagpakasal sila, emergency nga kasal. Wa na requirements, kaya pita man matay. Ganahan mo kasalon, okay requirement? Kadang hapon. Kamat imat yun na po ka. Tinga na ka. Wala na requirement. Kaya, paano nagkamatay? Pagprekanahon po na ni mo? Dili na. Basta, way kakulian. Paano matay? Di kasal sila, nihilog, diba mo? Ipakalawat. Naaktik pa nun siya. O cancer-free, completely healed because of the sacraments. O si Father Yunting, ang parish vicar mismo, ang nihatag kaniya sa sacrament, the power of the grace of healing. Every time mo duol ka mo sa pari, you can see greater than this. Not a blessing of healing ang inyong madawat, not an occult power of healing, but the grace healing. No? Gi-interview kanina ni Father Yunting. Ugma ni siya ang teaching sa simbahan about the grace of healing. The Catechism of the Catholic Church teaches that healing belongs to God's saving action and is often connected with the sacraments. Asa siya connected? With the sacraments, not connected to Father Darwin. May mga lula dito, abot dito sa office. Doy, si Father Darwin, doy. So, may open ron la. Sa may tuyo ninyong Father Darwin, la. Magpahikap, may doy. Close man diri lang. So what is Father Darwin? Di may mahikap ini. Ngayon po ako mga kauban, kami lay hikap la. Timan ini, every time mo duol mo sa sacrament, ang kamot ni Kristo ang nihikap ninyo. Nalipay mo ha? Nakita, tulog po pare na to din eh. Inig-receive ninyo, wa lang mo inikalawat ninyo karon, tiban ini, wa lang kahikapan ni Kristo. Si Kristo ni puyo na diha nimo. Wow! Not only grace you receive, but the source of grace. Wow! Dili lang ang grasya anaan mo, not only the sanctifying grace, but the source of grace, the King of Kings, the Lord of Lords, the King of Kings. Ngunit ang mga santos ma-amaze sa Blessed Sacrament. Hindi o bumos. Nabatay Blessed Sacrament na rin? Na? O, kamay na kayo mo duaw dito. Mingaw kayo. Kaya naglumpa tag ng lakaw. Late pang moabot. Nabi na ng mga silingan sa kumbento. Dugay kayo. Tuwa-tunga na moabot. Ani paso pas Father Darwin maligo. Ni paso pas Father Giovanni. Maligo sa ko. Paso na naligo pa. Nagwali na sa Father Giovanni nang lugod pa. Kay nagkuan lagi kay silingan ra sa parokya. Unya pag
pangalawat na, oh niya, nabot na. Mo pa'y unang ni kalawat. Yung pag humagkalawat, nilakaw. Mo pa ni final blessing. Balik pa mo pa'y unang dugay ni abot, mo pa'y unang nilakaw. Muna nga, find time, before mo mulakaw, ibalik ninyo basa ang Ebanghelyo, ibalik ninyo basa ang first reading, mga salmo, kay makaliko na nato ang pulong sa Ginoo. Amen? Nakaroon ha, you can see greater than this. Muna, na-amaze gali mo sa occult power sa mga albularyo? Kanang among security guard, diha sa office, suko kailan ako. Doon sa bukog iyang kasuko. Kay albularyo siya o anting-antingan. Gipusil siya sa iyang kontra, naigo siya ang bala nga duha ka buok nga naigo sa lawas, nahugra. Kay doon na siya anting-anting. Unang suko kay siya sa kuha. Kini yung asawa, kay siya magpaminaw na to, katong mga reels, pasahan siya, suko kay siya. Diba mo, wa siya ma-convince sa atong mga series of catechism. Kanus siya na-convince sa dihang ang iyang asawa sama ninyo nagpa-bless og mga religious items. Ang holy oil, holy exercise oil, iyang gipahid sa likod. Napasok ang iyang asbana. Nisigit, aray! Kasakit! Wa madutlig bala! Nadutlan sa mga sacramental sa atong simbahan. Atong pagpakan ng atong Ginoo. Ato-ato na niya. Kaya mga albularyo mabanggitan, haplasi naglana. Haplasi yun. Maglain na ilang buot. Maglain ilang tiyan. Tinuod na. Og maunay tinuod na kong kasinatian. Dili scripted, dili binayran, tinuod niya kasinatian. So na Father Pau di Arco. Nabaw pa sa Pau di Arco. Amen. Og ni surrender siya. Pag surrender niya makigsunan, kay paghaplas nila, pagpainom nila, ipainom nila huli ang exercise oil. Ang mga yawa ni sud na nasud sa lawas ning sulti. Kupingon ang mga yawa, never bring us to Darwin. May nakaila di mga yawa nako. Ano saan sila nakaila? Masig followers sa Facebook. May hangiktik ng mga yawa ron. Nag-updating po mga yawa ron. Gamit na silang cellphone, gamit na silang messenger, gamit na silang text. Kaya naman mong pasyente, mag-text na mo panahon sa gabion. Darwin ay nagbalik sa mong parokya, Darwin ha? Patyo na mo siya. Now mong replyan, Saint Michael the Archangel defend her. Itawag na po ka na. Nga, tumbal ramong o ni Michael. Ito pa, kanang image na itong Saint Michael, it is not a spiritual concept. It is a spiritual reality. Amen? Kung kaluoy sa Ginoo, ang maong security guard na ito ni surrender siya, completely liberated, completely transformed. O ang kadakong milagro, dili ang pagka-liberate niya, ang iyang pagkakapig ngadto sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? The grace of healing. No? Una nga, ang madawat nato, inigadto nato sa pari, grace. Kanus amang ka makadawat sa grasya. Kadawat ba sa grasya nara ka sa inyo ha? Wa kay simba-simba dili. Muna mo sakripisyo tag-anhi dinhi. Kitagan man mingon, i-apil lang ko anak. Manimba na ta pa, i-apil lang ko anak. Magusaryo na ta pa, i-apil lang ko anak. Nangamatay silang tanan. Pag abot dito sa langit, ningon ang amahan, tanaw-tanaw ang amahan sa pultan. Na, tuwa na, akong asawa na kasunod na. Di pa sa gawas. No? Lili na po dyan. Mata na akong mga anak, kumplito. Di pa sila kumplito. Ako nalikuwang.
Padung siya suod sa pultahan. Diya man San Pedro. Oops, asa ka? Asa ka, ha? Asa ka? Senyor, to na ako kasawa niyo. Yang naman ito na. Ito na ako anak niya. Ako nalay kuwang. Yung San Pedro, ayaw nagsud. Nga naman yun. Gi-appeal na kanila. Nikado din yung magpa-appeal kay why appeal. Yan naman, di kakasud sa langit without participation of His divine light. Muna'y grasya. Kung makadawat ka sa grasya, kay ni participate ka sa ipabuhat sa simbahan. Munang panahon, kaya doon natin nagkungsa, mag-umpisal ka na yun. Paminaw mo. Yung gagbay lang yung sa, ayaw lang mo palit sa misa. Kay matangtang na, karang inyong pagkagamay marites, pagkagamay mantayon, tangtang na, basta di mo magpalit sa misa. Kanang inigsulti sa pare, aron kita mahimong andam sa pagsaulog ining santos nga misa, ato karon basulan o ginursulan to mga sala. Sa itubag ninyo, nagakumpisal ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akong dako iyamo, sa akong sa hunahuna, pulong, o binuhatan. O sa wala, pagbuhat sa ngayong buhatan. Kay akong sala, akong dakong sala. Kiba mo, tanang venial sins. Unang ayaw mo palit sa misa, kinahanglan naan na mo before manguros ang pare. Uy. Kay tangtang tanan ang inyong gamay nga pagkalibakira, gamay nga pagkahinawayon, ug himantayon, tangtang ana. Nasabtan? Mo nang di mo palit sa misa, mag-una mo sa pare. Klaro? Ang inyong ikumpisal katurang sa nga di mo kato maghayang. Kung sa inyo ikumpisal, katong kinauwawan ninyong sa, mo po ninyo di ikumpisal. Kaning dako nako lima man ni kadakong sa. Maning duha oy. Kaila pa jud akong pare, no. Kini lang tulo akong kuan ikumpisal. Kining duha ali sa lang, di sa sakit. Wow jud kay. Kanang duha ninyo nga uwaw nga sa mo'y unang ikumpisal kay dunay seal of confession ang pare. Kay ba mo kung no-violate ang pare sa seal of confession, meaning iyang ipanabi ang inyong ipangkumpisal, only the Pope can forgive him. Di ba? Ingon anak kabalaan ang sacrament of confession. Bisan pagkaila ka ng pare, confident ka. Sige, Father, isulti ko mga sa tanawon na. Even the bishop cannot forgive him. Only the Pope. Yung mura niya, ito usro ba? Ingon anak kabalaan ang seal of confession. Nasabtan? Kinsay inyong sultian sa pinakauwaw nga sa dili inyong tapad. Ang pare, nga no, dunay seal of confession, di ka panabi. Kung inyong ipanabian ang inyong tapad, delikado. Kinadelikaduhan. Anong delikado? O mo kay ba ang delikado? Anong delikado? O mo kay ba? Wa man ay seal of confession. Pwede man ka nalibakon. Uy, si Kon mo siya. Sultin ko. Wait. Unang, be confident. Nga nung doon ang bampoy seal of confession. O mo kay ba? Nga nung man, Father, nga doon na may seal of confession. Diba nini? Nga nung doon ay seal of confession, dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya sa pinakauwaw nimong sala. Atong pakpakan ang Ginoo. Nya mauwaw pa ka? Nawa man kay uwaw. Unang katong mga wa pa kakumpisal, katong wa ninyo gikumpisal, may unang ikumpisal, you receive the grace of healing. Amen? Yung anak ka powerful ang sacrament. Unang anointing of the sick, the Holy Eucharist, the source of healing. Kasi magkahataga ka na. Kanang inyong habak, para na kumingking. Kanang kumpisal, libre. Anointing of the sick, libre. Ang Eucharist, labaw ng libre. Na ba entrance fee ang simbahan ron? Naawa. Wow.
Mingon ba ang pare? Sakristan, bantayin ang wamuhog o sipot sa kristan. Yan naman, Father. Dili na ito na pagkalawaton sa lawas ni Kristo. Noon sa may ito yung pagkalawatan ng Father. Bukog di Kristo. Aron mga bukog ng mga tihik ng dagko. Nanimba karon. Di man niya muhog kag dili sa sibot. Lawas ni Kristo ang atong pagkadawatan. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Grace of healing comes directly from God through His sacraments. Ang grace of healing, grace of conversion, gikan sa Ginoo. Often mediated through the sacraments. Kaya ang sacraments, the most efficacious sign of God's graces. Efficacious sa abi ninyo, kung nasayod lang mo ana, katong mga masakiton, dadon nila diri sa simbahan. Kung ang pari apiki kay time, dadan nyo diri sa simbahan para makadawat siya sacrament of confession. Sacrament of anointing of the sick. Usahay po kay madlok man tag hilog sa pagtuo mo. Apit ako mamatay. Natuo man ta nga ang sacrament pangtiwas. Dili na pangtiwas, pangluwas na siya. Amen? The grace of healing always effective spiritually. Physical healing is conditional, not guaranteed. Yun si Saint Augustine of Hippo, God sometimes heals the body, but He always heals the soul of those who trust in Him. Dili tanan iyang ayuhon atong sakit. Pero tanan nga ni duol sa sakrament, giayon niya ang imong espiritu. Amen? Tanan niya nakadawat og sakrament before namatay, sureball na, padung na naglangit. Sureball na, padung langit. Amen? Di pa man mo himat yun, no? Ayaw mo paabot, himat yun na mo. Kung doon na mo'y dagkong sa karon, ditsuan na. Father, iditso niyo kumpisal. Napo'y magumpisal nga. Iditalye po riyang sa. Father, itong 1984. Nakapangabit siya ko, Father. Nya upat yun kabuk akong kabit. Si Berta. Unya kay double blade ba ko, Father? Ang ikadwa si Berto. May imo ra ba dyan yung mga minister, Father? Direct to the point out. Ayaw nang handlin na yung kabit. Ritso na sa akong adultery, Father, 3 times. Huwag akong gipasulan ako mga sa. Parang di na mo maglagay-lagay sa pare. Direct to the point. Napo iba mga umpisal, mo justify. Nakapangabit ko, Father, tungod po sa kong bana. Nga palakira kayo. Palakiro kayo. Ano nangabit po ko? Palupig di ka, Father. Alay mong sa, ayaw na-justify. Akong dakong sa. Period. Naglagay-langay ng kas kumpisalan. Kaya kanang kumpisalan, di na confess ng counseling. Absolution of your sin, confession of sins. Pari atong lula, last na ni, 4:30 mag-misa ta. Pari atong lula, na akong ipakumpisal. Ngayon ko, ditso na imong salap kay nalink na po sa among kining meeting lang. Yapit lang dyan ka na ko, parang yapit rin ba na yung tay, no? So, kumpisal ditso lahat. Sa samahan, ayaw ng imong sakit ha kay dili ni check up. Confession of sins, no? Kunya ayaw po ng imong sakit kay dili ayaw ng imong mga problema kay dili counseling. No. So ang imo nya ayaw po ni kumpisa lang sa ilulo. Kay di ta manglibak ining kumpisalan la. Titsura. Imo ram sala. Sila. Sa samahan sa Anak sa Santo, amen. Sugod na. Tanaw siya nako.
Kaya ba ka, Father? Kini akong tuhod, Father. Ganun ang kador, kinasakitan dyan, Father. Kinasakitan dyan. Huwag ka maminaw, ha? Diinan ka na kung di lagi imong sakit imong kumpisan. Hindi ni check up, di po ko doktor. Ang imong isugid la, imong sa tando mong po. Sige, Father. Sige, take to. Kasalahan, sana, Jesus, take to. Ditanaw na po siya ako, kaya ba ka, Father? Dili lang ning usana ko kat paa mo'y sakit. Usahay jud, Father, kaya duha magdungan, kinasakitan jud, Father. Grabe na po pag-atos, Father. Kaluwi ka, Father. Kaluwi, iintaw na po, Father. Ikaw nga, dito na ko nakagets. Bungol day sinula. So di man ta magkasinabot ini. Isa kung saan nagug singgit, di nyo kadungog. Lahi ang iyang interpretation sa akong ipangsulti. Kung samot naglangayan nila. Total, itawag balik pare. Hindi na ginulsul na eh. Pasayloon lang ta ka. Dali ta malangay, dali. Duko, imong olola. Diyos, sumagawang sa tanan, may palapin ako sa iyang bukto man na. Tarong kita may liung nga ito kaniya. O pinagis ministeryo sa simbahan sa kong gugmaw kaluis kino. Ako, gapasaylo sa tanan ni mong mga sala. Sa samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lola, muwato na ko. Gipasaylo na yung mga sa. Kinita magkasinabot, anay. Ano na siya? Father, bendisyon ni ako. Kaya ako nakasala. O Father, maukil ni ang akong mga sala, Father. Nauna ang pasaylo, nauwahi ang pagsugid. Unya na malandog ko ba? Ingon ana ang Ginoo. Nag-andam na siya pasaylo ka natong tanan. Bisan katapusan na ang atong pagsugid. Amen? Atong pakpakan ng Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Muna akong hangyo ninyo sa tanan ng mga masakiton, ayaw na magduol og albularyo. Ayaw na magduol og mga tao nga espiritual, mga espiritista. Ayaw na magduol kay doon na naibayad. Ang bayad imong anak, ang bayad imong apo. O kung doon ay albularyo nga na din ni karon, maluoy ka sa imong kaliwatan. Surrender na. At umiyaging adlaw dahil albularyo ni duol na to. Ang iyang gift, medium. Saan ang medium? Sudlag Santo Niño. Magkikapik-kapit na. Dili lang Santo Niño ang musud niya, mga anghel. O daghan maya pong maayo. Ni surrender dito, matuwig ago, ni surrender dito sa office. Ug ang musud niya nga Santo Niño, anghel, dili tinod nga anghel, mga demonyo di ay. Daghan ang naayo niya. Pero ang baylo, ang iyang mismong kaugalingan. Ang bayad siya. O kaluis kinuod ako, kay siya improvement ka, dapat man kasi man natin siya i-process. Kung nasayod lang siya sa kamaturan, dili na unta siya malimbungan sa sayop ng pagtulunan. Amen? Unang katawan sa Diyos, magtinabangay kita, kaniya din ni karon, the hierarchy of healing, masa ito una? Occult power of healing. Mauning naas albularyo, mauning naas mga anting-antingan, mauning naas mga espiritista, mauning naas mga medium, mauni ang anaa sa mga healer nga dunay divination. Nasabtan? Ikaduha nga healing, blessing of healing. Pwede ang mga pastor makaayo ninyo. Pero kung na-amaze mo sa occult healing, kung na-amaze mo sa blessing of healing, how much more to the grace of healing that only the priest can give you that.
Amen. Ato na niya, alam mong saba. Atong pakpakan na itong mga kaparian. Ang inyong gipangita naa sa simbahan na gitukod sa atong Ginoo. 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15, the church is the pillar and the foundation of truth. Ang saan simbahan? The pillar and the foundation of truth. Duharang daan ni Kristo, grasya ug kamatuoran. San Juan 1:17. Mo nang ayaw na pangpangitag lain. Kung dunay mga healer mo tungha dinhi sa atong diocese, pasurindira sila sa atong mga pare. Let us promote the sacraments of Jesus, because sacraments of Jesus are instituted by Him, not by the Pope, not by the priest, but by the Son of the living God. Nalipay ba mo rong adlaw? Tinuod! Atong pakpakan ng atong Ginoo. Atong pakpakan ng atong mahal na obispo, Bishop Gerardo. Atong pakpakan ang tanang kaparian sa Diocese of San Carlos. Amen! Atong pakpakan ang katawhan nga di na mailad sa occult power of healing. Amen! God is good! All the time! Nalimot na lagi mo. Lahi na inyong tuba. Masa to, God is good all the time. Atong bakpakan ng ato Ginoo. Katapusan, doon ako itudlo nyo ang kanta mo ni atong theme song. Hindi na mo? Dali na kayo ni masago. I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Nasagot na ninyo? Let's sing together again. 1, 2, 3, go! Together. Oh, dili. Balik ko lang doon ito kanina. Ito agyan naman. Balik ko na ito itong panhang. Itudlo ninyo ha. 1, 2, 3, go! I'm here because you're here, because we are here, because God's here. God's here, that's why you are here, that's why we are here, that's why I am here. Amen? Atong pakpakan ng ato Ginoo. Mga mahal, ang anak, o ang Espiritu Santo, nga buhi siya kanunay, o iyang gingon, mag-uban ako kaninyo, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Asa man siya naguban? Sa mga sakramento sa atong simbahan, wa nay lalis ni ana. Buhi si Kristo. Ang iyang healing power nagpadayon karon naa sa kamot sa tanang kaparian. Amen. Nalipay mo. Tinood. Atong pakpakan ng tanan nga niya din ni karon. Unya, magsugod ta sa tong Santos Kamisa ang pinakakulbahinam. Way makatubo. Ato nang dadon si Kristo sa tagsa-tagsa nato kakasing-tasing. Excited mo magmisa ta? Siya na na. Ang pan nagikan sa langit. Ug ang pan niya kung ihatag kaninyo, mao ang akong kinabuhi. Kung saan may natabo na to karon, giuna na tong panginabuhi. Kung sa'yo nitabo na ito ron, gipagkabuhi. Kaya nakalinta na to ang pan sa kinabuhi. Tinoo dili. Giuna na to ang mga butang. No? Gikalinta na to ang tag-iyas butang. Kung sa'yo nitabo, wa na ta mahimutang. Napuntos na tas mga utang. Unang karon, ang pari, muna kalainan sa pari o sa pastor. Di ba mo? Ang pastor nagdag mga butang. Yeah? Tanawa na matos bukit. Magdaan nag butang. Pero ang pari, wa jud ay dag butang.
Hoy, ang inyong kuan ha, inyong plaster, inyong mga buho, sig paningil. Ang pari why dang butang. Yan naman, ang pari, ang iyang da, ang tag-iya sa butang. Every time magmisa ang pari, ang dahan niya, ang tag-iya sa tanang butang. Amen. Asa may inyong pilion? Ang butang o tag-iyas butang? Unang ayaw na mong adtuha sa lain ha. Kay inyong gibudhian ang founder sa atong simbahan. Ug inyong gipuli sa simbahan nga tinukod lamang tao sama kanato. Amen. Daghang salamat o mag-prepare ta para sa atong pagsugat sa atong manluluwas sa pagdawat sa kaiya, sa iyang pagka-Diyos, sa iyang pagkatao, sa iyang kalag, o sa iyang pagka-Diyos. Ato siyang dawaton, nining santos kami sa karon. Amen?